Talay ko na ang Diyos sa mga igsoon, mga higala, mga igsoon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ako among giagda aron sa pagpaminaw, otro sa pagbasa sa pulong sa Dios. Isa lang. Gamit ko og headset. Gamit ko og headset aron mas klaro ang kulingon. Okay. Hmm. Okay, so naa na ta karon sa ika-53 nga pagbasa sa pulong sa Dios sa Biblia ug atong basahon ang Leviticus kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 59. Okay, nag-ingon dinhi. Okay, nag-ingon dinhi ang Ginoo. Ug misulti si Jehova kang Moises ug kang Aaron nga nagaingon, kung ang tawo adunay hubag sa panit sa iyang unod, kun kugan o kugang kun dagta nga maputi, ug kini mahimong sakit nga sanla sa panit sa iyang unod, nan pagadad-on siya ngadto kang Aaron nga saserdote kun sa usa sa mga saserdote nga iyang mga anak. Ug ug ang saserdote hiling sa magahiling sa sakit sa panit sa unod kung ang balhibo sa sakit naputi ug kung ang panagway sa sakit labing halalom kaysa panit sa iyang unod, nan kini mao ang sakit nga sanla, ug ang saserdote magahiling kaniya ug magapahibalo nga siya mahugaw. Ug kung ang maputi nga dagta maputi diha sa panit sa iyang unod, ug ang panagway niini anaa gayud lamang sa panit ug wala magputi ang iyang balhibo, nan kadtong may sakit pagalukban sa saserdote sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ika-7 ka adlaw ang saserdote magahiling kaniya, ug ania karon kung sa iyang paghuna-huna ang sakit nagahunong ug kini wala magalakaw sa panit, nan ang saserdote magalukob kaniya og pag-usab sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ika-7 ka adlaw ang saserdote magahiling kaniya sa pag-usab ug ania karon kung daw maitom ang sakit ug nga wala makatakod sa panit, unya ang saserdote magapahibalos nga siya mahinlo. Kini kugang lamang, pagalabhan niya ang iyang mga bisti ug siya mahinlo. Apan kung magatubo ang kugang sa panit, sa human makapakita sa saserdote aron sa pagpahinlo kaniya, magpakita siya pag-usab sa saserdote, ug magahiling niini ang saserdote, ug ania karon kung ang kugang magatubo sa panit, nan ang saserdote magapahibalo nga mahugaw siya, kay kini sanla. Kung adunay sakit nga sanla sa usa ka tawo, nan pagadad-on siya ngadto sa saserdote, ug ang saserdote magahiling kaniya. Ug ania karon kung may hubag nga maputi sa panit ug kana nagpaputi sa balhibo, ug may unod nga buhi ug mapula sa hubag, kana maoy usa ka sanla nga dugay na kaayo sa panit sa iyang unod.
ug kung ang saserdote magapahibalo nga mahugaw kadto siya ug siya dili pagalukban niya, kay siya mahugaw. Ug kung gumula ang sanla nga nagakalukop sa panit, ug ang sanla nagatabon sa tibuok nga panit sa masakiton, gikan sa iyang ulo hangtod sa iyang mga tiil sumala sa pagtan-aw sa saserdote, nan ang saserdote magahiling kaniya ug ania karon kung ang sanla mitabon sa tibuok niya nga unod, siya magapahibalo kaniya nga mahinlo kadto nga masakiton nga mibalik pagputi nga tanan siya ug siya mahinlo. Apan sa adlaw nga magapakita kaniya ang unod nga buhi, mamahugaw siya, ug ang saserdote magahiling sa unod nga buhi ug magpahibalo nga mahugaw siya. Mahugaw ang unod nga buhi nga mao ang sanla. O kung ang unod nga buhi magailis ug magaputi, unya moadto siya sa saserdote, ug ang saserdote magahiling kaniya ug ania karon kung ang sakit miputi, ang saserdote magapahibalo nga mahinlo ang adunay sakit ug siya mahinlo. Ug kung ang unod sa iyang panit adunay hubag ug kini mi milalim na, ug mahitabo nga sa dapit sa hubag may kabang nga maputi nga diyutay nga mapula-pula, igapakita kini sa saserdote, ug ang saserdote magahiling niini ug ania karon kung ang panagway niini anaa sa ubos sa iyang panit ug ang iyang balhibo miputi, nan ang saserdote magapahibalo nga mahugaw siya, kini mao ang sakit nga sanla nga nagagikan sa hubag. Ug kung ang saserdote magahiling niini ug ania karon dili magapakita kaniya ang balhibo nga maputi ug nga kini wala modulot sa ilalom sa panit kundili mga maitom-itom lamang, nan ang saserdote magalukob kaniya sulod sa 7 ka adlaw. Ug kung kini magalakaw sa panit, nan ang saserdote magapahibalo nga mahugaw siya, kini maoy usa ka sakit. Apan kung ang kabang nga maputi nga naa sa iyang dapit wala magadaghan, nan kini kugang sa hubag, ug ang saserdote magapahibalo nga mahinlo siya. Hangtod ta sa 59, natara sa 24 nga, ah, bersikulo. Ug kung ang unod adunay paso sa kalayo sa iyang panit ug ang unod nga buhi nga napaso adunay kabang nga maputi, mapula-pula kon maputi, nan ang saserdote magahiling niini ug ania karon kung ang balhibo miputi sa pagkakabang ug ang panagway niana lalom kaysa panit, kana mao ang sanla nga migula sa napasuan, ug ang saserdote magapahibalo nga mahugaw siya, kini mao ang sakit nga sanla. Apan kung ang saserdote magahiling niini ug ania karon ang balhibo dili magapakita sa kabang nga maputi, dili halalom kaysa panit, kundili nga maitom-itom, nan ang saserdote magalukob kaniya sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ika-7 ka adlaw ang saserdote magahiling kaniya. Kung kini nagalakaw sa panit, nan ang saserdote magapahibalo nga mahugaw siya, kini mao ang sakit nga sanla. Ug kung ang kabang magapabilin sa iyang dapit ug wala magalakaw sa panit, kundili sa maitom-itom, kini mao ang hubag sa paso o hubag sa paso, ang saserdote magapahibalo nga mahinlo siya kay kini taman man sa paso kay kini timaan man sa paso. Ug sa diha nga ang usa ka lalaki kon babaye may usa ka sakit sa ulo kon sa sulang, nan ang saserdote magahiling sa sakit. Ug ania karon kung ang panagway niana lalom kaysa panit ug ang balhibo niya magabulagaw og diyutay, unya ang saserdote magapahibalo nga mahugaw siya,
Kini mao ang puno, mao ang sanla sa ulo kun sa sulang. Apan kung ang saserdote magahiling sa sakit sa puno ug ania karon ang panagway daw dili halalom kaayo kaysa panit, wala usab kaniya imbalhibo nga maitom, nan ang saserdote magalukob sa masakiton sa puno sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ikapito ka adlaw ang saserdote magahiling sa sakit, ug ania karon kung ang puno daw wala magalakaw ug niini walay balhibo nga bulagaw ug ang panagway niini nga puno daw dili labi kalalom kaysa panit, nan siya pagahimunotan nila, apan dili nila pagaagilan ang dapit sa puno. O ang saserdote magalukob sa adunay puno sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ikapito ka adlaw magahiling ang saserdote sa puno, ug ania karon kung ang puno wala magadaghan sa panit ug ang panagway niana dili magahalalom kaysa panit, nan ang saserdote magapahibalo nga mahinlo siya, ug pagalabhan niya ang iyang mga bisti ug mamahinlo siya. Apan kung ang puno nagaanam-anam og kalat o nagaanam-anam og lakat sa panit sa human na sa iyang pagkahinlo, nan ang saserdote magahiling kaniya ug ania karon kung ang puno magadaghan sa panit, ang saserdote magapangita na sa balhibo nga bulagaw, siya siya mahugaw. Apan kung gihuna-huna niya nga ang puno nagahunong ug nga miturok kaniya ang balhibo nga maitom, ang puno maayo na, siya mahinlo ug ang saserdote magapahibalo nga mahinlo siya. Ug kung may usa ka lalaki kon babaye nga may mga kabang nga maputi diha sa panit sa iyang unod, bisan masihag nga maputi nga mga kabang, ang saserdote magahiling niini. Ug ania karon kung ang masihag nga kabang diha sa panit sa ilang unod magapakita nga lubog nga nga pagkaputi, ngan kana mao ang alap-up nga migula sa panit, siya mahinlo. Ug kung ang buhok sa usa ka lalaki mga larot, nan upaw siya apan siya mahinlo. Ug kung ang buhok dapit sa iyang agtang mga larot, upawon siya sa atubangan apan siya mahinlo. Apan kung diha sa naupawan, kung sa naupawan sa agtang may sakit nga maputi nga mapula-pula, mao kana ang sanla nga migula sa iyang upaw kon sa iyang upawan nga agtang, kon sa iyang upawon nga agtang. Unya ang saserdote magahiling kaniya ug ania karon kung magapakita ang hubag sa sakit nga maputi nga mapula-pula sa iyang naupawan kon sa iyang naupawan nga agtang, ingon sa panagway sa sanla sa panit sa unod. Sanlahon siya, mahugaw siya. Ang saserdote magapahibalo gayud nga mahugaw siya. Sa iyang ulo adunay sakit, ug ang sanlahon nga kaniya anaa ang sakit, ang iyang mga bisti pagagision ug ang buhok sa iyang ulo mga dunghay, ug pagatabunan niya ang iyang ngabil nga nahaibabaw ug magasinggit siya, mahugaw, mahugaw. Sa tibuok nga panahon nga ang sakit anaa kaniya, mamahugaw siya, dili mahinlo siya, magapuyo siya nga mag-inusara sa gawas sa kampo atoa ang iyang puloy-anan. Ug ang bisti usab nga adunay sakit nga sanla kung sa bisti nga balhibo, kung sa bisti nga lino, kung sa lindog, kung sa hulog nga lino, kung sa balhibo, kung sa panit, kung sa bisan unsa nga hinimo sa panit. Kung ang sakit malunhaw, kung mapula-pula diha sa bisti, kung sa panit, kung sa lindog, kung sa hulog, kung sa bisan unsa nga dapit sa panit, kini mao ang sakit nga sanla ug pakita siya ngadto sa saserdote. Ug ang saserdote magahiling sa sakit.
ug pagalukban niya kadtong gitakbuyan sa sakit sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ika-7 ka adlaw nga pagahilngon niya ang sakit, kung ang sakit nagdaghan diha sa bisti, kung sa lindog, kung sa hulog, kung sa panit, kung sa bisan unsa nga pagagamitan sa panit, nga anaa ang maong lama sa sakit, kay mao ang sanla nga nagkukutkot nii nga kay mao ang sanla nga magkukutkot kini mahugaw. Ug pagasunogon niya ang bisti, kun lindog, kun hulog nga balhibo, kun lino, kun bisan unsa nga buluhaton sa mga panit nga anaa ang maong lama sa sakit, kay mao ang sanla nga magkukutkot pagasunogon sa kalayo. Kung ang saserdote magahiling ug ania karon dili makita ang lama sa sakit nga naglakaw sa bisti, kung sa lindog, kung sa hulog, kung sa bisan unsa nga panit, nan ang saserdote magasugo nga hugasan nila ang butang nga gitaptapan sa lama sa sakit, ug siya pagalukban pag-usab sulod sa 7 ka adlaw. Ug ang saserdote magahiling sa tapos na mahugasi ang lama sa sakit, ug ania karon kung ang lama sa sakit wala magbalhin sa iyang dagway ug kini wala magdaghan, nan kini mahugaw. Pagasunogon mo kini sa kalayo, kini pakutkuton kung ang iyang pagkangil-ad anaa sulod kon sa gawas. Apan kung ang saserdote magahiling ug ania karon ang lama sa sakit maitom-itom, sa tapos na mahugasi, nan pagakuhaon kini gikan sa bisti, kun sa panit, kun sa lindog, kun sa hulog. Ug kung makita pa kini diha sa bisti, bisan sa lindog, kun sa hulog, kun sa bisan unsa nga bahin sa mga panit, nan kini magaturok pag-usab, pagasunogon mo sa kalayo kadtong gitaptapan sa lama sa sakit. Ug ang bisti, kun ang lindog, kun ang hulog, kun bisan unsang butanga nga panit nga pagalabhan mo, kung makuha niini ang lama sa sakit, nan pagalabhan sa ikaduha, ug unya mamahinlo kini. Kini mao ang kasugoan sa sakit nga sanla diha sa bisti nga balhibo, kun sa lino, kun sa bisan unsa nga lindog, kun sa hulog, kun sa bisan unsa nga butanga nga mga panit aron ipahibalo kini nga mahinlo kun ipahibalo nga mahugaw. Praise the Lord. So, makita nato mga igsoon nga ang Ginoo gitagaan niya ang mga saserdote o kahibalo nga dinoktor. So, ang saserdote sila ang mga doktor tungod kay gitagaan sila sa Ginoo og kahibalo kung unsaon pag-diagnose, kung unsaon pag-manage ang sakit nga sanla, kung unsaon, ah, pag-isolate, social distancing. So muna mga igsoon, ang social distancing dili na karon lang, sa una pa na gi-practice sa mga makatakod nga sakit sama sa sanla. Okay. So basahan nato ang dayon ta sa pagbasa sa libro sa Marcos. Hmm, Marcos. Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 29. Nato. Okay. So nag-ingon dinhi, ug si Jesus mipahawa didto ug miadto sa iyang kaugalingong lungsod ug ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya. Ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay, siya misugod sa pagpanudlo sulod sa sinagoga, ug ang daghang nakadungog kaniya nahibulong nga nag-ingon, diin ba niya hibaton kining mga butanga? Ug unsa bang kaalama kining gikahatag kaniya? Ug ang mga milagro nga nahimo pinaagi sa iyang mga kamot.
Dili ba siya mauman ang panday, ang anak ni Maria ug ang igsoon nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon? Ug dili ba ang iyang mga igsoong babaye ania man uban kanato? Ug kaniya nakaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapaangdol. Ug si Jesus miingon kanila, ang propeta dungganan bisan diin gawas sa iyang kaugalingong lungsod ug sa iyang kaugalingong kaparyentihan ug sa iyang kaugalingong panimalay. Ug didto wala siya makahimog mga milagro gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot diha sa pipila ka mga masakiton ug iyang gipang-ayo sila. Ug nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Ug ang napulog duha iyang gitawag ngadto kaniya ug gisugdan niya ang pagpadala kanila nga magpinagurha ug ihatagan niya sila kagahom batok sa mga mahugawng espiritu. Praise the Lord. Ug iyang gitugon sila nga walay bisan unsa nga ilang dad-on alang sa ilang panaw gawas sa sungkod, walay tinapay, walay puntil, walay kwarta sa ilang mga bulsa sa bakos. Hinuon sa paggamit og mga sapin apan sa dili pagsul-ob og duha ka buok ka misula. Ug siya miingon kanila, "Asa gani kamong balay nga kasak-an, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagpamahawa sa maong dapit. Ug kon sa bisan unsang dapit kamo dili dawaton ug dili talinghugan, inig pamahawa ninyo itaktak ninyo ang mga abog nga anha sa inyong mga tiil ingon sa pagtutol batok kanila." Ug sila nanglakaw ug nagwali nga kinahanglan maghinulsol ang mga tawo, ug ilang gipagula ang daghang mga yawa, ug gihidhira nilaglana ang daghang mga yawa, ug gihidhira nilaglana ang daghang mga masakiton ug gipang-ayo sila. Ug si Hari Herodes nakadungog niini kay ang ngalan ni Jesus nabantog naman. Ug dihay na nag-ingon, si Juan nga magbabawtismo gibanhaw gikan sa mga patay, ug mao kanay hinungdan ngano nga kining mga gahuma maabtik diha kaniya. Apan ang uban na nag-ingon, kini mao si Elias. Ug ang uban na nag-ingon, kini propeta sama sa usa sa mga propeta sa karaan. Apan sa pagkadungog niini ni Herodes, siya miingon, "Nabanhaw si Juan nga akong gipapunggutan." Kay si Herodes ugod mao man ang nagsugo sa pagpadakop kang Juan ug nagpagapos kaniya sa bilangguan tungod kang Herodias nga asawa ni Felipe nga igsuon ni Herodes, kay gipangasawa man siya ni Herodes. Kay si Juan nakaingon man ugod kang Herodes, "Dili uyon sa balaod ang paghupot mo sa asawa sa imong igsuon." Si Herodias si Herodias nasilag batok kaniya ug buot unta niyang patyon siya, apan wala siya makagayon tungod kay si Herodes nahadlok man kang Juan. Sanglit nahibaluan man niya nga siya maoy matarong ug balaan nga pagkatawo, ug iyang gipanalipdan siya. Ug sa iyang pagkadungog kaniya, siya nalibog sa hilabihan, ngani iyang gikalipay ang pagpatalinghog kaniya. Apan miabot ang higayon sa diha nga sa pagkasumad sa iyang adlaw natawhan, si Herodes naghimong kumbira alang sa iyang mga punoang kawani, ug sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga kadagkuan sa Galilea. Kay sa diha nga ang babayeng anak ni Herodias misulod ug misayaw, nahimuot kaniya si Herodes ug ang iyang mga dinapit, ug ang hari miingon sa dalaga, "Pangayo ka nako sa bisan unsang gusto mo ug ihatag ko kini kanimo."
ug kaniya nanumpa siya nga nag-ingon, "Bisan unsay imong pangayoon kanako ihatag ko kini kanimo bisan pa ang katunga sa akong gingharian." Ug ang dalaga migwa ug nangutana sa iyang inahan, "Unsa bay akong pangayoon?" Ug siya mitubag, "Ang ulo ni Juan nga magbabawtismo." Ug diha-diha midali siya sa pagsulod ngadto sa atubangan sa hari ug kaniya nangayo siya nga nag-ingon, "Gusto ko nga karon dayon ihatag mo kanako ang ulo ni Juan nga Bautista sinulod sa bandiha." Ug ang hari nasubo sa hilabihan gayud apan tungod sa iyang mga panumpa ug sa iyang mga dinapit, dili niya buot usbon ang iyang pulong ngadto kaniya. Ug diha-diha gisugo sa hari ang usa ka sundalo sa mga bantay sa pagkuha sa ulo ni Juan, ug iyang giadto ug gipunggutan siya sa sulod sa bilangguan. Praise God. Ug ang ulo iyang gidala sinulod sa bandiha ug gihatag niya sa dalaga, ug kini gihatag sa dalaga ngadto sa iyang inahan. Ug sa pagkadungog niini sa mga tinun-an ni Juan, nangadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gipahiluna kini sa usa ka lubnganan. Praise God. So, mao ni mga igsoon ang giingon sa Ginoo nga ang mga tawong dautan naghuna-huna gina sila sa pagpatay sa mga tawong matarong. Tungod kay ang mga matarong dili man uyon sa mga dautan ug ang mga dautan usab dili uyon sa sa mga matarong. O busa duna gid nay panag-away tungod kay si Satanas batok gid na siya sa Dios ug ang Dios batok sad siya ni Satanas. Busa ang mga makasatanas ug ang mga maka-Dios pirmi na walay peace. Ago na gyud ang Ginoo nga dili ta magkipag-peace sa mga dautan nga mga tawo kay ang mga dautan nga mga tao magdala na nato sa pagkadautan yan ang Ginoo nga mga takdan tapos sa maglain ta social distancing. Mao ang giingon sa Ginoo mag-social distancing ta mga igsoon. Iwali ang pulong sa Dios pero ah, dili ta mag-uban-uban sa mga taong dautan. Sabot dili ta makipag-fellowship sa ila tungod kay walay fellowship ang dautan ug ang matarong. Tungod sa plano sa mga dautan nga ang mga matarong pamatyon nila pareho sa gihimo sa asawa ni Herodes. So, basahon nato ang libro sa mga Salmo. Mga Salmo 39, bersikulo 1 hangtod sa 13 nag-ingon dinhi, "Ako miingon, pagamatngunan ko ang akong mga dalan aron dili ako makasala uban sa akong dila. Pagabantayan ko ang akong baba uban sa bukado samtang ang mga dautan ania sa atubangan nako. Naamang ako uban ang paghilom, mihilom ako bisan pa tungod sa maayo ug misamot ang akong kasakit. Ang akong kasing-kasing nag-init sa sulod nako, samtang nagapamalandong ako, misiga ang kalayo, unya uban misulti ako uban sa akong dila. Jehova, pahibalua ako sa akong katapusan, ug sa sukod sa akong mga adlaw, pahibalua ako sa akong kahuyang. Ania karon imong gipahamubo ang akong mga adlaw ingon sa mga dapal sa akong mga kamot, ug ang tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong atubangan. Sa pagkamatuod ang tagsa-tagsa ka tawo diha sa iyang labing maayong kahimtang maingon lamang sa kakawangan nga tim-os." Hangtod ta sa 29. Sa pagkamatuod ang tagsa-tagsa ano, 39, 1 to 13.
sa tibuok 39. So sa pagkamatuod ang tagsa-tagsa ka tawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon. Sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang. Siya nagatigom og mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Ug karon Ginoo, unsa ba ang ginapaabot ko, ang akong paglaom anaa kanimo? Luwasa ako gikan sa tanan ko nga mga kalapasan, ayaw ako himua nga yubitonon sa mga buang naamang ako. Wala ako magbuka sa akong baba kay ikaw ang nagbuhat niini. Praise the Lord. Kuhaa sa ibabaw nako ang imong hampak, naut-ot ako pinaagi sa pagbunal sa imong kamot. Sa diha nga ikaw magasaway sa tawo tungod sa iyang kasalanan, ikaw magapala sa iyang katahom sama sa usa ka manunugba. Sa pagkamatuod ang tagsa-tagsa ka tawo maoy kakawangan lamang. Pamatia ang akong pag-ampo, O Jehova, ug patalinghugi ang akong pagtuaw. Ayaw pagpakahilom niining akong mga luha, kay ako lumalangyaw uban kanimo. Usa ka humalapit ingon sa tanan ko nga mga amahan, O tuguti ako nga mahiulian ako og kusog sa dili pa ako mogikan ug mawagtang. Praise the Lord. So, maigsoon kung atong makita ang mga anak sa Dios, dunay isa lang ka butang nga atong makita nga nagpirmi sila magpaubos sa Ginoo. Pirmi tang magpaubos sa Dios tungod kay mga kaigsunan ang Dios matarong, ang tanan nga buhat sa Dios matarong. Ug ang tanan nga buhat sa Dios iyang gibuhat alang kanato aron sa atong kaayuhan. Busa kung magsupak-supak ta sa Dios, atong gibutang atong kaugalingon sa sa delikado nga sitwasyon. Pero kung magpaubos ta sa Ginoo ug masinugtanon ta sa Dios, ang atong kinabuhi atong gibutang sa pinakamaayo nga kahimtang. Tungod kay ang Dios wala maghuna-huna og daotan batok kanato. Ang iyang tanan gibuhat sa Dios aron nga kita madisiplina, mahibalo, makatuon sa mga maayong butang nga mga Diosnon. Busa magsalig ta sa Dios mga igsoon. Basahon nato ang mga proverbio o panultihon sa kapitulo 10, bersikulo 10. Mga proverbio, kapitulo 10, bersikulo 10. Nag-ingon dinhi, kadtong nagapangilo sa mata, nagahatag og kasubo. Apan ang usa ka buang-buang nga witwitan mahulog sa kagul-anan. So mga igsoon man yung ang mga tsismosa kung ba pa sa atong, sinultihan karon. Ang mga tsismosa, mga buang-buang nag-inang Ginoo mahulog sa kagul-anan. Basta ang mga tsismosa daghan na kagul-anan sa ilang kinabuhi tungod kay gisulti na sa Ginoo. So, mao na mga igsoon ang pulong sa Dios. Salamat sa Dios o salamat sa atong usa ka viewer. Ayaw ninyo kalimti mga igsoon pag-like and share daw. I-share niyo sa mga grupo, sa inyong mga kaigsuonan, kay galaan aron ang pulong sa Ginoo makaabot sad kanila. Okay, praise the Lord. Daghang salamat sa Dios. Mag-ampo ta dalaygon nga Amahan, sa tanang taknaa. Daghang salamat sa imong mga pulong nga niabot sa among mga kinabuhi. Ginoo, daghang salamat nga ikaw naghatag Ginoo sa kanamo og oras. Ginoo aron ang imong mga pulong makaabot sa among mga kinabuhi, magahinlo kini sa among mga kalag. Dios magpakaon sa among mga kalag Ginoo.
Kay kinahanglan namo o Dios sa imong mga pulong Ginoo, dili kami mabuhi nga walay pulong mo Ginoo nga among, maging basihan Lord, among among kahayag, mo'y among guide Lord, mo'y among kusog, mo'y among, assurance Lord. Kung wala imong pulong o Diyos, wala kami mahimo Lord, ug mahimong Ginoo nga masulub-on ang among mga kinabuhi Diyos, tungod kay Ikaw ang among kalipay. Lord, daghang salamat nga Ikaw ang kanunay nga ah, nag nag-protect sa amo Lord. Ikaw ang kanunay nga among katabang, kanunay nga nag-ayo ka namo Lord. Daghang salamat Ginoo, kay ikaw kanunay nga niak sa among mga kinabuhi. Lord, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Praise God. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kini ang inyong igsuon o higala sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, Sister Luz Lilo Quizby dinhi sa Stockton, California. Magpabilin ta nga naka-connect sa atong Ginoong Hesukristo sa, pinaagi sa iyang mga pulong dinhi sa Connect to God through His Word. Hantod sa sunod nato nga pagbasa sa Biblia. Maayong gabi sa inyong tanan. God bless.